Wow, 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 mga ka-travelson. Nila na yung gipaawas ang waterfalls diri sa Jewel, Changi Airport. Pagka nice, good kaayo mga ka-travelson. As in, di good kabayran mga ka-travelson. No? Dito siya sa pinakataas, dito siya sa atop, gigikan ang tubig. Anto dito sa ubos. Tanawa mga ka-travelson, ang lugar mga ka-travelson, no, di ba? Murag naamo sa jungle mga ka-travelson, pero kabalo ba mo nga naami sa sulod sa murag dome? Tuyaw kayo mga ka-travelson. Guwapo kayo mga ka-travelson diri oh, murag naamo sa sulod sa jungle, pero sa dito sa sulod na gyud ana, nay mall. Oh, what a nice. Wow, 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 Jewel, the best with the Jewel. Wow. Wow, pagka nice mga ka-travelson, no? Grabe. Kana ba, nice kaayo pagkabuhat, bagyunsa ka na pagbuhat, oh. Yawa sa mga engineer diri, oy, bilibal ako sa mga engineer diri. Di ka dito, abot pag dito sa ilalom, pinaka ilalom pag dito, dito ana. So, ano, mura siyang naidakong salaan, mura siyang naidakong imbudo mga ka-travelson. Busa mga ka-travelson. Dingaw jud kaayo ka-travelson. Mao na gid ni amo ang final day na gid diri sa Singapore, no. Wala ko pauli nami unya mga 12. Sakay nami sa Silk Air, Davao. Salamat kay sa tanan o mga ka-travelson. Bye-bye.